Tapos ba? Ay. Nakita naman dyan mo. Ako bakit? Yata mo lang ron. Yata mo lang. Ha? Tama ni mo? Ay. Tulog papa o. Ha? May problema na. Ay, may problema na. Dahil dress ba? Iya. Paano ba ko rin? Katongguan. Pa. Asap. Ingaw, ay asap ng mga barkada na ako eh. Ay! Asap ako gitan. Ako gitan. Kaya na ka. Kami, miral wa, ngita yung lingaw lagi. Ihar ako pinangita ninyo ba? Nagbaklay-baklay ko aning atong lugar basta magningawa. Ako kung pagay mo, ganihara bisig pangitas mo nga. Say, na may lingaw to senyor ron. Kada ningaw kay kayo pero naay manok dito. Ihato mo no? Nga, asa man eh? O makit, di mo ka masuk ang papa nimo, bisig isog yung papa nimo. Tirada na ito. Nya, unsa man? Sa ilata ni kating mingawa ba? Okay, panuto. Balik ko ninyo ba ito bakit? Ah, grabe. Tulog ras papa ba niya? Ako rin Basig masuk ikaw ang tingad ko. papa ha. Adi tumasok ko oy. Lapok pa kayo, ya. Hugay ka mo motor. Ah, wala problema. Away problema na, problema. Sugito ko da. Ha? Sugito ko da. Daka pa Ay, eh. dari ko. O tara, tara. Yatag manok daw. Oh, una. Baklayan lang kay. Dango kayo. Tapos kay dito lang tamo Oh. kan kay mga pitaron kay Oh, ulan. Sige ka. Naman kayo sa kwarto. Na may gatas dito, di man kami na kape no. Wa ko gianan pa pagkape ba. Baklay una ito kay para magkauna ka. Ah, Ato kami. Agi yata ba ay kuan ba kami? Oh, Aki meron to. right. Los pa los. Los pa. Ha? Ay ba? Lapit. Oh. Unsa man mo nga. Butang na motor niya. Wa tayo pala yun. Ay, naunsa ka. Sa ito sa madi mo asinso. Alin, nasa kay. Ihatarong manok. Pila ka manok gusto ninyo? Kan ka manok, Bisaya nga manok kung saan? Basig masuk sa papa nimo ba? Di lagin atulog, guys papa. Ha? Atulog. Mama nimo dai asa? Litson Ah, baboy biyaan ta. mo sa mong mama. Ha? Biyaan mo sa mong mama. Gwapo sa usabaw ron ba? Eh, gwapo litson baboy timo-timo ba? Ah, napoy baboy da. Unsa man? Kan ba? Nya. Ay, sulod mo. Ulo. Ay, balaos na unsa. Kay me. Alin na ba? Me. Alin na ba? Me. Alin na ba? Gwapo Ay, ko maulaw. kita-kita na. Gwapo mo so na expire lang ba? Ano ba? Ay. Kita na dire. Ako bakit? Yata mo lang ron. Yata mo lang. Ha? Mama nimo? Ay. Tulog papa o. Ha? May problema na. Ay, may problema na dahil dress ba? Iya. Paano ba ko rin? Katongguan. Katong momok na ba? Bangko di ba? Papa na pa. Tumato ka ako magkakalit sa bangko. Kung sabi kay, wait, Itong- may kalimuran ba? Katong soap na ba? Kung sabi yung bangko, plastic sakit lubot. Dito sa kasporto ba? Buwak ko yun. Tinawalin ko nung. Okay, electric ka rin? Ha? Electric ka? Dito Ikaw ka sa kasporto ba? Kaya nga yung... Woo! Grabe ni balayan eh. Ano sa ba? Wala ko mga aircon dire. Tarong-tarungan na Gagagyan mo gibar ka. Dikdik pa dire. Ay, kanila. Gubuta ba yung balay niyo? Eh, si... Sakita gini bangkuwa. Uy, sakita gini bangkuwa. Uy. Ay, naik pa na siya ba? Pero, Wa ko naalala na yung nani ka bangko ba? oh, pasti naik ko na. Eh, dito sa mga... Wato lang nagbalay. Ay, sige pa. Break ah. Ay, Usay tirada. Mga pita usay mo. pa, paglungan to pa. Gatas. Eh, gatas eh. Gatas no, gatas. Kumiko, gatas. Kanila. Kobe, ko kayo ng brown katong Ba, paglungan dito ba? Ano, gatas? Eh, tigala. Initas na. Ay, kanila. So, gitay ka. Kauban nila ba? Piti ganay balaya gid. Pa, kanya kami. Amuha lagi. Pa. Ay, sorry ko. Ayan. Amo ang balay nga. Pepti ko sa mga ba. Ay, paano sa? Magkape mo. Nagatas ganit. Ay, maggatas mo. Train 1. Tapi lang may kapasakto di ay. Pa, ang bandri ba? Buto mo pre. Gutom. Eh nga, masabi. Takami sa tupan, be. Di man na yung bisita gibar. Takami sa tupan ba? Kol, nga po kol. Kol. Kanila. Oh, may ngapon. Mabang di ba kol? Ati gibar, ati man na ni. Kol. Uy. Papa ka gibar. Kol ba? Oh, papa ko na. Kaso na gibar. Kutsara rin. Ay, kutsara ba? Kol, wag ka dia kol. Oh, nakumano malay. Bawa may panda kol. Kol. Amalita. Okay panda. Oy, panda kol. Pero kaya kaya ka kol ba? Kwan pa? Kwan ba? Kanana kaya gibar.
bisita diri. Di maulaw ta. Kailan pala bro? Maulaw ta nga. Sir, galing ng Kung dali-dali bisita di ba niya way mga batasan. Sa asan inilit ani? Kasi sa kagininit na ano? Tuloy, padakol. Kwan. Ano na? Pamalit dito. Kami pa may pamapalit ng mga ito. Okay, bahala na yung bisita. Wala na, may pantol. Sa New April ba? Itong lapad ng gol? Sige na ba? Gol. Kung na ako bahala ko na yun. Wala na yung bisita niya. Maulaw ta ba? Dong, bali ba? Wala, Binili nila may pagkaon ni Gol. Kaya sa kung dito. Kailan pala yun, no? Tawag ay ayon eh. Ha? Ako kapalo mo kung tanaw balay pero dapat yun aircon eh din. Kita ka sa buwan. Kasi tanaw yung balaya ko eh. Wala, haligi yan eh. Di mo ni mga pagkatira. Mga pintura. Layo guys pananaw eh. Ato ang balay. Bati ba sa amin? Bati, pangit. Sa amin Dapat balay. yun na eh, aircon eh. Awa, gawas ni mo diha. Nanay, swimming pool na nas gilid. Dako na mo balay. Basta-basta na eh. Balay na mo nga. Inom di kayo ito ako mong balay noon. Kita ko. Ha? Kita ko. Okay, dako inom balay. Balay, bay. Di ka kita plywood eh. Yan mo. Plywood na eh. Sa amin tanan. Yan sa kakadto. Ingong guys papa, dyan, huwag na kayo bisita. Ayaw. Pati siya kay password. Hindi ba daw? Sige ah. Sunod. Yata. Oh, pwede. Asa. Sige, bahag. May pan din. Ay, sama. Nga, pero ay isa ka na lang. Ininit. Wala bukal. Wala bukal. Ka. Wala mo ka no. Sa okay, pabot. Pabot yan ang pan, no? Asa? Asa. Hindi ako tama, no? Sus papa ay pa. Okay ba? Binla kwarta. Ganga, balaya. Bigyan mo. Ay tikpan ta. Oh, Sige. Sorry. Tikpan niya. okay, ikaw na naman pre eh. Ay, sa kanila lang, ha? Ba? Asa. Bukan naman eh. Tuga-tuga kakagda na. Sige. Putang mo yun. Ay. Ako lang ha. Kuya siya lang. Bem, ano sabi dali Bem? Paano mo tayo tako-tako di ay? Ay, oo eh, heart. Kasi kaso asa yung mga bisita na ako ba kay apasok na pas papa dito. Ikaw ay bahala na mabisita na ako ha. Bantay lang ka. Ay, Uy, may hapon uy, may hapon. Tingkod. Ikaw sa din mo ni Kuya Gibhard. Ay, kamu lang. Ayan yan, amigo. Ha? Makikaw na din ba? Kasi ang mga Mamot ka niya? Oo. Ano na magkape? Nalay kami. Wag mi. Nagkape. Ay, wag mi nana dara. Ha? Nagkape na ka? Ay na. Gatas. 君の虜になってしまえば Sorry. Ay, So, ay, sila. panggunit pre, nang pera ka dali. Gatas. Ay, Wala, wala, uy, wala. Kailan? Taka, ka wala. Kada ka. Ang baga ng lugar kay. Ikaw yung Ski ka pangit pre. ikaw yung gatas. Makuha ko niya kang. I-hostess pa yung kutsaro. Dito may ganahan magkape lang bisita. Sige. Sa balay po. Grabe, gatas sa balay lagi. Kaya anay. Takas malitas ka. Inis na. Eh, kisay pangalan eh mo, ma'am. Ay, siya sa di ay. Lolo, Jessa. lolo ko. Ikaw na pre. Ay, Jessa. healthcare eh, ma'am. 君の虜になってしまえば Si Loloy. Si. Sabihin, ikaw. Sa mo, may unang nag-ilayla. Mga pera. Dahil mami na ko siya. Eskwela ba ka, ma'am? Ano yung Oo. story? Ikaw? Kailan mo ba? Eskwela ko. Siya? Oh, eskwela po ko, LA. Sana all. Dugay ko sa Ateneo. Dugay ko sa Ateneo. Ateneo ba eskwela? Asa ka lagi sa usapan pre? Ateneo ba ya? Sa... Arangan niya sila ma'am? Ay, Balay na ba? Pwede na ko lang. Ay po. tama-tama. 20 hektarya ang sagingan. Kasi tanong mo to pre? Ha? Sa gingan niyo. Kasi tanong. Santol. Ay, sandol. Ako sa UN ko na eskwela. Ay, ito na. Atin yun, eskwela. Dito na. Ah, mga dato din mo. Ay, gano'n na. May isa ka hektarya na sa bukid nga Kalubinan. Ay, ito na. May tika hektarya ng luta na. Ambo lagi ni mataan. Hindi isang biro yun. Ako, ang bugiro nga, motor ang gaya na akong... Ay, ito na kang Hilux na ilang. Hindi. Dala-dala siyang papa. So, yung service ng eskwela, Hilux na. Ah, mo gina. Isa na palaya doon nga. Dagka mag-tamok. Ay, ito na kang. Ay, ito na kang. Stoy kang. Pande. Gang. Ay, nagtuwa na kang. Hila mo ka?
Ambot. Atul ba? Ha? Asa si Gibart? Ambot, as di Asa ba? mo? Give heart! Ay, ini as kapil. Ay. Give heart! Oh! Ha? Alis sagot! Kaya mo yung gitawag. Patusan ang papa dito ah. Tabangan daw kanya kuan, kuna. Pre, guwapa kayo. Ano ito? Ako'y man. Ano ito ba? Isip daw mo lang ang mga kuan. Wala ko sa ako. Eh, pre. Asam ka? Ah, ikan. Apas mo papa dito, pre. As pa pa Ha? naman. Dito sa kuan ng guna. Kapeo. Kape. Kanahin din naman eh. Okay, pan po niya. Ilagaw mo yung Ilang pre, kaya marami Ayaw jamin. manghod. Hindi mo ako kuan. Ano? Ya, pre, kumusta man mo dali dyan ha? Wala. Okay naman, pre. Ha? Asa yung nilagaw? Ano, apas mo papa. Sige, pangita eh. Asa yung doon papa mo? Na ng guna. Tabangan dito ako mangod ko. Pre, tayo beto ko ka. Kung hindi ka mangod. Ay, naon sa kaliwat na ako nga kuan. Subida mo lang yung mga. Wala pala yung mangod, pre. Sa kaliwat na Tapos ako. na yung amigo ka. Wala pa yung mga tao. Papa ni mo. Basta. Pero, Yung papa, pre. Ambot. Di man sa inyong pagsaway. sa akong mama ko nagliwat, pre. Ha? Banto na. Ako po yung papa, pre. Parehas kita pananaw do. Ha? Parehas kita pananaw. Ano naman? Bati gid ya pa. Ako, okay ako basta. Ako lang niya ako mangod eh. Ang po ang problema, pre. Sila may una-una ko nang ilay-lagot. Dahil Lain ba ito, pre? Asan kayo ba? Sa mama, pre. Ha? Mama. Imong ate, imong mangod, pre. Mangod ako. Mangod, Oo, mangod. Grabe mangod, pre. Imong papa, gwapo. Gwapo dyan ako, papa. Ikaw, ang saan ka? Ang gwapo imong papa, pre. Ikaw, alanganin yung... Di man yung... Amigo magita, pero sulti yung tinod. Yan, tinod na nga, pre. Murag, subida ba yan mong pa? Full pack, pre. parehas kita pananaw. Bisag ako Kung sa bansa, pananaw sa... pananaw. Parehas pananaw ba? Saan ko sabihin ang pananaw? Sa iyang naong ba, iyang papa. Ay, murag, nagdali, mantikali mo kayo. Ha? Nagdali, mantikali. Ha? Ay, Pinabutan. di ba? Nagdali, ano no? Ay, ang kuan ba? Di ba? Ang manok, pre. Ang magdadakpan niya. Lingkod sa. Inatili ka mo dalang bisita. Ay, hindi man, pre. Basing nagdali mo ba? Di Ha? Pitin mong isuya ba? Ah, tisoy. Ay, salamat. di ba, pre? Salamat, pre. Salamat. Tikoy. Kapit. Di, diwasan lang yun ang kapre na, no? Kupuha na yung pre. Ay, pati kubihan na ba? Na may gwapo patasan na itong amigo mo, hindi ko kabihan ba? Yang papa, apike, pero ikaw, Siya. ano kay... Nay pagkagamay ang apike. Sana. Nay pagkagamay ang apike, pero... Kaya. Wala na ampo pre. Ampo. Ligo-ligo ba? Sabon-sabon mo tira tapos maligo. Ya, kamo na yung gitiwasin mo. Na, Ay mo! Ha? Ikaw na may! Ay, Lapit ka, pre. Ayan na. Ha? Masa man? Ayan na. nabay. Kaya sa tingali ta, din. Ayan na. Ang tingali ta. Imong ka ikaw ba na manok? Ha? Ye, Ako ba? Pagkanaya. Lagi man po. Nani po May napay ang mangut, puti pala gugusa pa. Ah, wala. Ako manghod, kuwanto. Ya, pre, sabi. Sabi. Lamat po kayo, kay. Ano ba? Ha? Lamat sa kape, ha? No? Okay, anong euro to eh? Salamat sa kape, pre, ha? Yan! Yeah. Di ba kayo may euro to Balik eh? lang mo, pre. Inikwan. Sunod bulan, tingali kay. Naik pre, kitiring. Naik kaon-kaon ba? Ah, Diba? balik. Kailangan mo kaon-kaon, pre, no? Teka. Nakikikasasan pre. Kailangan mo kaon-kaon, pre. Ay, Sabay pre. kaon, pre. Makakaon naman pre. Daghang Ha? kamansis balay, daghang kamansis balay. Ay, katawa ba? Pinangita ninyo. Sa tao to. Papa! Okay. Di ba sa mong papa mo to? Papi na kong istorya. Well, sige. Dito ka lingkod. Kung may ditipan. Gibart, ito mo na sa nagya. Kalibog na ito. Ngayon ang balay no? Okay bro? Dito na, Jay. No? Dito na sila, dito na sila. Nanaganit no. Ay, bagay ang mga tingin. Ay. Amuha ka ba dito? Sige. Makikaon dito ba? Bam, kasi ang mafia eh. Kusa na? Ay! Ikaw na yung mga istorya na. Ay. Gatas. Nagkape na ka? Ay, nana. Like, gatas oh. Eh? Sige. Loroy. Gata. Ikaw na pre. Ikaw. Gusto mo man ang tunay kay Laila. Johnny de. Go. Ikaw? Carmelo. Ay, katawa. go. UN since nga Yung lagi sa Ay, ay, ka. Santol. Ay, Santol. Ay, sabi tanong din sa Ito lang sa sagingan. Tanong sa inyo, sali ako. Sige. Ako sa Ateneo gid ko nag-eskwela. Yung yung lagi Ay, is. Sobrang ako ba? Sige, kasabot. Sige. Ayaw katawa. Bati gid ya ba?
Tawa na to. Sa Go. Dasal. niya. Ingat ang bakakon. Utos ang babe. Ay, natawa ka. Kaya nakita ta.